Manday ko ani, di ko to makita ulit. Ay sabak manisa kay nag-video ko. 31 na ugma no. 31 na ugma. No? Di ko na nagawa. Ang igawas kanina is 3 2 7 Yan, pinas. 5 Kasi na. 5 4 2 1 Yan na nga ako na pag 1 1 7. sabi ko naman yan. Tapos pag liliit na naman ako, suot ko na naman yan. Hindi na kailangan bilhin ng bilhin. 3 plus 2 equals 5 plus 7 equals 12 minus 1. 5 4 equals 9 plus 12 equals 12 minus 1 equals 2. 7 8 9 9 3 plus 4 7 7 plus 7 7 plus 7 14 minus 1 5 plus 1 plus 2 6 7 8 8 plus 1 2 7 plus 7 plus equals 9 9 8 4. So there 2 2 9 10 11 12 13 13 5 9 9 9 and 5. So mga guys, 984 ang result. So, ano na ako. So pwede sa ta magdaog 2 9. Pwede sa ta magdaog 2 9. Atong guide 2 9. Pwede sa ang 2 9 8. So, motong ako ang pag-guide ha. Ang akong gamit sa akong guide, pinagi yun anak. Pwede sa bumukuha anak o 752 o 321. So 984 ligasan na lang na tuog 782 o 2 tika lang ligasan na tuog 082 kay basig mo gawas ang 082. So maura na doon po gito rambula nya 2 pwede sa nakukuanan o saka akong anak diya parisa na to og 6 to 9 rambul na rambul kuha ninyo. Yan ay gihatag kong amiga number. Morning hinatag sa ayaw sa pa-sounds ni kaya nag sa vlog ko. Hinatag ni sa kong amiga. Gihatag ni sa kong amiga 281 og 1
143. Rambul ha, rambul. Kani siya kutob lang ni siya sa alas 5. Kutob lang siya alas 5. Mintin ninyo ay mintin. 1, 0, 2. Imintin na ninyo 8, 7, 0. O imintin na ninyo ka na siyang nambira 4, 9, 4. Muna ko nang ipamintinan yung duha ka number kaysa anggol na ko sa Thailand kana lang ang duha nga wala jud mula mo gawas. Kana lang ang duha nga wala jud mo gawas. Mo na mintin. Kamu na sabot sa akong pagsuwat ha. Inato rago ni gud. Pinagbira rago ni ato gud. Way hinabugay diri. Pinubri lang ba? Inato lang. Ato lang ni pagtabang ba? Yan ako ipakuan ninyo. Kanang sa 6606 o kanang 560 206 ha, tukuturan ni siya 5 PM ha, 5 PM nya kuan ka ng ayaw dyan mo kalimot og rambol kay sakit ra ba kay di ta kamubuon sa rambol di ta kamubuon sa rambol di marambol so kato ugma kus buntag mata ko di na ko mo blago sa bang ako lang hatag lang ko lucky number nya lucky number o kanang kuan kanang coding. Congrats sa kadaog sa coding sa lucky number nako congrats niyo tanan nya kini diri disclaimer ako ang disclaimer wala ta kabawas numero walay nakahibaw og unsay mo gawas walay nakahibaw jud sa tanang mga vlogger nga surtis walay nakahibaw nga unsay mo gawas kini nga vlog ra man nga mo vlog ra kini sa pustain ninyo og kuan ha kanang luto 7 3 7 5 7 0 2 3 2 3 1 7 20. Ako disclaimer ako wala ko kabaw unsay mo gawa sa basta kay kana ako naghihatag ninyo. Tanaw na to kung unsa ba yung result, di ba? So, daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa akong video perminti. Ugma, manginaot ko ugma nga magkuhan ta ugma sa pangalan ni laki og coding ta. Og ayo mo sa akong mga numero nga way ka matuuran yung numero ha. Disclaimer, way ka matuuran. Ang ako lang paghatag yung guide nga makapalit mo bugas.